Nganong nagsinabot naman ng mga problema, uy? Malintanong tata, napay pandemya, gibupak ko, napajutian na kadili hapit mo kaon. Silot na ba ni sa ato ang pamilya? Bitaw ga, abi nako, kung mapalit na nako ninyo taa, isagasagubang ning pandemya, makalingkawas rata. Apan, lisod man hinuon? May pag nagmatinud-anon ta sa kaniadto pa. Trabaho? Pamilya? Pumunta ko namili. Pero, nganong gikapoy nako? Ga, Puro na lang jud problema. ga, naku isulti sa imo. Aw, ay sa ha, nakalimot ko unsa jud to ha. Ngam jud ko isulti, nakalimot jud ko uy. Na uy, naunsa naman ko na ni, masige na lang kong kalimot, basta ang ato ang pagtuom. Ninyo! Ninyo! Ma! Pa! Tuyugi ko! Buhi ba si Ninyo? Naunsa ka? Wa gyapon ka kadawat nga wala na si Ninyo? Tuyugi lagi ko ninyo, ma! Pa! Hala! Kada kong milagro! Itabangan pa dyan ni Ninyo pagkaplag balik kang Senyor Santo ninyo! Viva Pit Senyor!
Kitang